Muabot na sa 8 ka mga individual ang kumpirmadong namatay dinhi sa Davao Region tungod sa epekto sa shearline. Kini ang gikumpirma sa Office of Civil Defense kuno OCD11 sa interview sa DXDC RMN Davao. Kung nga asa sa datos, dunay na report nga casualties tungod sa landslide sa Purok 5, Barangay Rizal, Moncayo, Davao de Oro ni atong Pebrero 19, 2026 adlaw nga Huwebes diin usa ka amahan og duha ka mga anak nga lalaki nga nag-edad og 12 ug 7 anyos ang natabunan og yuta. Samtang sa Upper Salazar, Barangay Central, Matis City sa Davao Oriental, usa ka pamilyahan ang namatay. Inahan ug amahan og duha ka mga anak tungod gihapon sa landslide. Sa impormasyon gikan sa Provincial Government of Davao Oriental, ilasab nga gisiguro nga makapaabot og tabang sa mga biktimang pamilya. Samtang ang nadugang nga casualty mao ang usa ka minero sa pantukan sa Davao de Oro. Sa report sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council kun RDRRMC as of alas 11 sa buntag, February 20 adlaw nga Biyernes, 48 ka mga barangay ang apektado sa shearline sa Tibok Davao Region nga gilangkuban sa 2,411 ka mga pamilya o ana sa 10,267 ka mga individual.